Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usang kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Roy, 33 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nga nahimo na ako sa kabit sa akong asawa. Aron nyo yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ani mo, higit ka, Roy. Ikaw kimoy nag-drag isa sa akong kinabuhi. Ari, oy, day! Gusto mo isaan ako ni mo, ha? Ari! Gusto na! Nagmahay kong nagpakasal ko ni mo! Unsa? Ikaw pa mo ingon, ana? Nga ikaw man maoisig, panagman ako! Bantay lang yun ka, ha? Hapit na yung kumapalya ni mo! Day! Unsa? Makibuwag na ka? Oh, ikapoy na ko sa itong kinabuhi. Unya, asa masag kuno ka? Naibaw ba yung ko nga, wa kay pamilya din sa Cebu. Bahala na ko eh. Basta kay, sabot na tandaan ha. Wa na tahilap tanay sa usag-usa. Bing, May gisaligan di ay. ha? Kinsa mo ba? Si Bing. May uyab naman kuno dayon pagbuag ninyo. Unsa? Dong Roy. Dali sa godong. Unsa ma? Di ba si Bing man ka nang hakot sa mga gamit o nga nagpatabang sa mga silingan? Nipalik na di ay siya din eh. Oo, siya tuod. Unya, okay na din na nimo. Naa pa siya kauban nga lalaki oh. Ya, sagdil na naman eh. Nagsabot naman sa dumi nga, wa na may hilab tanay. Roy. Barong sa yuking nukdok. Eh, kwauson ako be. Brad! Sa iyo ha, burin yung nanukdok din ha. Ay, pagbuot, oy. Hunaw na sa kunubing be. Nga naapay mga natog. Dili mo maikog. Nilapas naman mo. Ikaw naman ninyong kaapay ng party sa mong yuta. Sa inyong yuta, oy. Napagyapoy ko katungod no anang yuta, ah. Kay dili pa ta anold. Asawa paghapon ko nimo. Recorded by X Thunder Gaming.
Mao siguro hinungdan nga dinhina ni balhin si Bing sa among silingan kay mao ni giplano niya nga kan-an og space ang among yuta. Gipasagdan lang nako para wa nay samok. Pero sukad nga ni balhin sila sa among silingan, samok na kayo ang among kinabuhi. Unya. Oh, nagunsa man ka dinhi, Bing? Ay, wa na may makaon, eh. Maong nagkinahanglan ako sa imong sustento. Ha? Unsay sustentog tan? Asawa man ko nimo. Maong obligado ka nga mohatag nako. Bahala ka, oy. Kung ganun dili man ka mangayo si mong kabit. Di ka mohatag? O sige. Tanawon tag unsa ka kagahi. Ikihata ka. Unsa? Kinsa mo ron? Roy! Roy! Kawasya! Nak, Kawasya! ang kaipon karon ni Bing, nangita nimo. Unsa ma? Kawas, Roy! Sige ma, akong gawson. Unsa may problema ni mo, Brad? Ayaw tawag kag Brad. Ha? Yan dili naman mo mamahawa dili. Unsa? Ug ganong kami man maoy mamahawa? Kibaw ko nga bakay gusto sa kong asawa. Kibaw ko! Kung magkaangkon kag-asawa, no? Ngano? Kasado ba gud mo? Animala ka, patyut ka! Brad! Brad, kanang konsilyo ba? Imo ni palayo na! Hayop ka! Patyon ba ang tapon nimo? Diyos ko! O sige, buhati mo na! Siyempre sa ako! Siyempre sa to! Ikihata ka! Wa na yun ko ilaing choice atong higayuna. Nisukol na lang yun ko. Kaya kung wa pa na ako mailog ang kutsilyo, patay na unta ko karon. Pero wa ko mahadlok nga ikiha ko. Musukol ko unsa may kaso nga ipasaka sa kong asawa nako. Ang ako mga pangutana, mao kining musunod. Unang pangutana. Sa nag-ipon pa mi sa kong asawa, pero may kuniyang dawg-dawgon. Kulatado kay ko. Kung may bawsi para sa mga babae, unsa man ang sa among mga lalaki? May kaso ba ko nga pwedeng ipasaka batok niya? Ikaduhang pangutana. Husto ba ang akong asawa nga naa pa siya katungod sa among yuta kay dili pa mi anald? Pero buwag na mi. Og sa nag-ipon pa mi, ako ra gyapon may nagbayad sa yuta. Ikatulong pangutana. Obligado ba day kong muhatag gyapon sa akong asawa og suporta? Nga buwag naman mi? Og may lain na siyang kaipon, unyawa pag yun mi anak? Ikaupat o katapusang pangutana. Buhi ra ang kabit sa kong asawa. Pwede ba na ako siyang kasuhan o grave threats? Kanang hulga man siya nako nga iya kong patyon. Pero siya maoy naa sa ospital ron tungod sa akong pagdunggab niya. Og base sa akong pagsaysay sa panghitabo, self-defense ra ang akong gibuhat. Palihog, tabaging tambagi ko, kini ang akong suliran, Roy. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana nato kabahin sa ato ang mga kapikas, karelasyon, kabanay sa ato ang mga properties, mga kontrata, mga dokumento nga legal, maskig unsa pa ng mga pangutana ninyo dinha, ipadala dayon inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sa atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga sa mga matag adlaw nga maminaw mo punto medical man or punto legal. Medical kay si Dr. Obra man na ang
tighatag natog tambag, and of course ako Attorney Elaine para sa mga legal nga mga pangutana na agyud gihapon may makutlo na mga pagtulunan, dili lang nga nalingaw mo sa ato ang drama sa kahanginan, usahay katawanan, usahay makaguol, makalagot, pero may ta nga ang kanang mga pangutana sa ato ang letter senders makalamdag sad ninyo, makatabang sad ninyo ug makahatag pud ninyo og giya, no? Para in kaso di ko gusto nga maabtan mong ingon ana nga suliran og pangutana, pero just in case kabaw mo unsaon pagdeal ni nga mga pangutana ug mga problema in life, di ba? Greetings sa tanan mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook, The Law and Me nako nga official page, The Law and Me by Attorney Elaine Bathan gyud ni guys. Pero thank you kaayo kanipod ato ang commenter diri nga sa ako ang page niingon. Si Marie Villa, a gorgeous lawyer listening agoy from Brisbane, Australia. Ako biyang igsuon Marie Villa, no? Kay taga Brisbane pod si Mini, no? Baka naminyo pod siya og taga dinha, pero Pilipino pod before, ng Australian citizens na ni sila. Ingon niya, I'm your avid fan. Intelligent and spot on when you give the counseling. A bit of sermon, halauy, which I like because some of them needs a bit home truth. God bless you. God bless you pod, no? Salamat sad kang Johnny Piscos, Honey Roo, kang Glidel, kang Flora Mariano, kang Beverly Padua de los Reyes, kang Joan Bagaw, and kang Marcela Dapar Buaya. Thank you for your like and your followers, pag-following o pagpaminaw sa ato ang programa. Thank you for the greeting. And magpasalamat sa ta sa mga maminaw na to ug mag-like ug nag-follow, no? Dili lang kahit sa kini ang akong suliran. Kay ang kaning ato ang mga programa sa stasyon, hagoy, mapaminaw gyud nato po live sa Facebook account ug sa YouTube pod nato good. So ayaw gyud mo kaguol kung pananglitan na busy gamay wa ka paminaw sa radyo, naatay YouTube, naatay Facebook account. And thank you sad sa mga naminaw karon live sa radyo. Salamat kaayo ninyo. Punto legal ta karong adlaw ug ang ato ang letter sender, tawagon nato sa pangalan nga si Roy. Di man ni siya musulti og asa siya, ipatago niya ang iyahang address kay medyo sensitive ni, no, ang ato ang drama kaganina nga napaminaw ug ang sa situation pod sa ato ang letter sender, at least, no, pagsugod pa lang ning angkon siya nga nakasala siya, no? Nakasa gyud ni siya, so naagyud ni siya nabot na himo gyud, no? So mao ni ang iyahang unang mga kabay man ni sa relasyon, no? Kay murang nakasukol manggod siya na nagkainkwentro lagi kay kani laging mga bawal nga pag-ibig, guys. Unsaon man gyud ni? Sige lang, ato din, no judgment ha, no judgment here. Unang pangutana, sa nag-ipon pa mis akong asawa, permi ko niyang daog-daogon, kulatado kaayo ko. Kung naamay vowsy para sa mga babay, unsa man sa among mga lalaki, kay may kaso ba ko nga pwedeng ipasaka batok niya, okay? Women's Month celebration kay Marso ta karong mga panahon na. Timing yun kaayo, no? Kani manggong violence against women and children, kabahin manggod ni sa mga pagprotektar, no, sa mga kababainhan ug mga bata laban sa mga abuso nga mabuhat pod sa mga lalaki nga ilahang karelasyon, no? Whether it's a dating relationship, common law partner, or legally married to each other, no, nga usahay maprotect nga subject sad sila to abuses or pag-abuso, no, nga nagkalain-lain nga klase sa abuso, dili lang physical, verbal pod appeal, psychological, emotional, financial or economic nga abuse, no, or kana nagprotektar ni pero mo lagi ni ilang ingon sa mga babay. Karon bali ang iyang pangutana kay para niya sa una siya dili siya abusive husband, siya ang battered husband, no?
So ang pangutana naabay ka. So of course, no? Na may mga basic nga mga balaod under the revised penal code. Sama sa mga unjust vexation, physical injuries, nga pwede po ninyo nga mapasaka batok sa inyong asawa nga manakit ninyo physically, no? Ikaduhang pangutana, husto ba ang akong asawa nga naa pa siya'y katungod sa among yuta kay dili pa man mi anal pero buwag na mi. Ug sa nag-ipon pa mi, ako ra gihapoy nagbayad sa yuta. Okay. Now, ato ang situation, no? Ang situation nimo is ang imong asawa nakasa nimo. Now, ang ato man kong ingon nga the guilty spouse wala gyud na share sa conjugal properties, no? Pero kung mingon man gud ka guilty, kinahanglan sad gyud nga maprobar pod nimo by a court order nga guilty gyud siya or nga nakasala gyud siya or ang court mo declare nga siya'y sad-an nganong nagbuwag mo or nganong ni-end or nganong nabati ang inyong relasyon, no? So that is the context. Pero kung wa pa na nato na probar as isa gyud ta nga naa gyud siya'y bahin. Of course, ang mga gibayad nimo pwede po na natong kwentahon i-deduct ug unsa man gani. Pero bottom line, i-remind ang imong asawa nga hoy nabiya kay kabit, no? Nakasa baya ka ayaw sa pag-asta-asta mura kag sikinsa, no? Kay tingalig, no, masumbalik ka ng imuhang pagkahigal o kanang kalaog. Ikatulong pangutana, obligado ba di ay kong muhatag gihapon sa akong asawa og suporta nga buwag naman mi ug may lain naman siyang kaipon ug wa pud mi anak. Legally speaking, ang suporta manggod adduha na ka klase nga support. Child support, suporta nato sa ato ang anak whether naminyo ka sa mama or sa bama anang bataa or wala. Obligado gyud ka nga ikaw ang papa. That's child support. Second nga klase nga support is spousal support. Legal spouse ang tawag ani, meaning to say naamoy papel na ay dokumento pagpamatuod nga minyo mong duha or you are legally married and part man na sa obligation nga spouses are obliged to render support. Dili ra ang bana ngadto sa asawa, ha? Ay mo pag-ingon ana, pwede bayag ang asawa, ang bana mangayo pud siyang asawa kung mas capable ang asawa kaysa sa bana, pwede gid mangayo ang bana. Gani lang usahay ang garbo bangan nga laki mo'y nangay support. Pero kibaw mo, naagyoy mga kaso nga mga ingon ana nga mangayo suporta. No? So, right now, wa mo'y anak, di ka obligado muhatag, pero sa nga naa siya'y kaipon, you don't have to give. Okay? Buthunahon she is living with somebody illegally and you can even sue her for adultery. Okay? Pat o katapusang pangutana. Buhira ang kabit sa akong asawa. Pwede ba nako siyang kasuhan o grave threat? Kay nanghulga man siya nako nga iya kong patyon. Pero siya maoy na sa ospital ron tungod sa akong pangdunggab niya. O base sa akong pagsaysay sa panghitabo, self-defense ra ang akong gibuhat. Okay. Ang pwede gud nimo, pwede man nimo sa ikiha grave threat, pero nga di man nimo sa ikiha og ang iya mong asawa for adultery. Kay kanang adultery maunay kaso nga ipasaka nato ngadto sa babae nga minyo nga nakighilawas, nakigrelasyon, di gani puyo. Kani gapuyo pagyud sila, unsaon kaha ni, no? So I think mas grabe pa ni, no? So I think it's really ripe for an adultery case para mas klaro ang imuhang basihan nga di ka muhatag og suporta. Baga po nignaw imong asawag mangay pa siyang support na nagpuyo naman siya lain. Ato sa papangayo siyang laki na buang nayabag siya. Anong nimo man siya nota mangita suporta nga naka kaplag man siya lain. Amunay pabuhian niya ayaw ikaw, no? Move on mo sa inyong kaugalingong kinabuhi. Ana ra gyud na, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.